Mga pulis sa Mandaue City nagpabakuna no usab batok sa COVID-19. Nabantay usab ang pagtaas o taas nga linya karon kay mas daghan ang milangkob sa A4 category ang gi-akomodar sa pagkakaroon. Ang report ni Nico Serino. Sayo pa lang taas na ang linya sa mga magpabakuna sa Mandaue City Sports Complex. Lakip sa mga mipila karong adlaw ang pipila ka mga pulis. Matud sa Mandaue City Police Office, sugod karong adlaw hangtod sunod semana ang schedule sa ilang mga personnel aron maka-avail sa COVID-19 vaccine. Sa inisyal nga tala, kapin 200 kanila ang misignify o kaandam nga magpabakuna. Usa kanila si Police Master Sergeant Jason Estrera, kinsa mipasabot nga importante kini alang sa ilang trabaho. Mas safe. Yes sir, mas safe sir. Labi na sa mua sir nga frontliners. Mas safe sa mua. Lakip sa mga nagpabakuna kaganiha, kini mga drivers ug konduktor sa usa ka bus company. Pipila kanila na abta namong gipapahuway una kay misaka kuno ang ilang blood pressure. Apan naghinam-hinam na sila nga mabakunahan. Medyo primero sa pagkuhan pa naay gamay nga tense kay lagi tungod sa mga istorya pero sa daghan na namong kauban na baksinan mas okay man ang kondisyon wala may nausab. So okay ra gyud. Ubusab sa A4 category o essential workers ang mga nagtrabaho sa financial institutions. Mao nga kining mga empleyado sa usa ka bangko mihangop nga bakunado na sila. Bati may kakuyaw sir kay sa mong trabaho magatubag tao klase-klase so medyo naang risk. So kinanglan namo magpabakuna para ma-less ang risk ba. Sa datos sa Mandaue City kagahapon, moabot na sa 27,764 ang nabakunahan sa syudad. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.